organizing printing of programs. View vaccine for conference. May antelope dito. Nasa yung monkey. May monkeys. Ay, ay, ay. Ang monkey mo doon siguro sa antelope. Dito na ay ano, duha ka deer, antelopes. Mitag na ay masaag diri na wild animal. Napa ko part sa hotel, pero dool na sa boundary. Duha ka antelope, monkey akong nakitaan.
naman ang building na akong gipuy-an. Kani. Na ako sa second floor. Saan na itong mga deer? Do a deer, female deer? Diha man ko moagi ka na siyang bridge sa taas. Di ako pa may moagi. Naraman din akong room 259. Pero mula ako punta sa unahan. Muna siya ang Protea Hotel Kruger of Marriott Hotels. Kakaiba kayo ilang hotel na. O sa barangay. Nature na nature. Napay mga buwan dito. Buildings. Selfie, agoy na. Ang hilabot. Masa man yung nag-beam ang hilabot man sa kong selfie.
Asa man nasigig huni? Bird nasigig huni. Huni. Wala man deer diri or zebra, whatever. Nangatulog na siguro kay adlaw. Gabi sila mang lakaw-lakaw. Kipa o siya na naitaw na tanaw siya. Hi! Tanaw mo siya dire, oh.